Okay, so magisgod ko sa ako ang usa sa players akong badminton. So gahapon March 22, 2023, niyan ni nurse sa eskwelahan, division nurse, aron medical check-up siya. So okay ray ang mga vitals. So ang problema kay next week mag-start na ang training niya, since singles man siya, badminton singles siya, dili ako yung coach niya. Agani pag unit mate, dili akong coach niya, kay siya ra ako ang saka singles sa boys ang nakasud. Ang may tabo manggod sa badminton na ay doubles, na ay singles A, singles B. So na upat ka bata mo compose sa usa ka team. Ang coach na kay ang coach sa doubles. So nakoy upat ka bata pag start, then napildi man akong doubles, then napildi akong usa ka singles. So usa na lang ka singles ang nakasuod. So ang kontra nga winning sa doubles, siya may mo coach sa ako ang bata. Karon ni daog na pud siya. Ang nidaog sa unit mate kay ang singles nako og kadong usa ka singles sa laing eskwelahan niya doubles na pildi. So kadong coach pag unit mate, dili na siya may mo coach na pud. So akong bata napasa na pud laing coach. Ni ang training niya kay layo kay sa eskwelahan, dili para itong pag district meet og sa city palaro. Ako ra may nag-train. So yung concern na karon kay ang plitihan kay libre man na kaon basta training for Sibera, pero ang plitihan, so layo kayo ang training venue. Pwede ba ka nanunga sa next kung team ba usa ka school, usa ka team, lang depende mo gud sa kinsa ginagda sa duwa. Anyway, mo na concern sa kong bata ron saan niya nga makasurvive siya sa plitihan sa duration sa training. Kaya di mo kung makaadtong-adto, kaya di mo na ko'y coach. Yung coach po to siya sa opposite side sa Lapu-Lapu City. Kung manhi siya sa amo arong kuhaon ng bata, mo ni ang training venue diri ilaha na diri amoa. So mulabay siya sa training venue arong kuhaon yung bali, di ba kuha na nang sobra na. So most na yung sacrifices sa mga athletes. Wala problema sa public school, tungod na dili na problema sa DepEd, problema gina sa economic status sa mga tao sa Pilipinas. Kung ikaw yun ka sa video na mo nakitaan o ganahan ka makabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel, and then click the notification bell nya kay bawal lang pud ko kung unsay imong comment din ha, kung nakauyon ba ka o wa, aron mas ma-improve na ako akong mga videos. Dahil salamat.